RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano para siyang kaagi karon, magkining sa kalalaki nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Brandon. Bye, Brandon. Oh. Inig-out na to ba? Huwag ta? Ha? Asa man ta ba, Jesse? Basta. Makita na mo niya. Uy, what mo kwarta diri ha? Ay, kabala ka. Natay kuyog ko niya. Siya rin bahala. Oh. Bay, asan mga tong kuyog? Chill lang, good vibes. Padoon na ko siya din, he. Bay. Ha? Kaila ka niya. Ha? Oh. Kinsa ba day? Hi! Oh. Uy, Jasmine! Ikaw mong ko din eh. Abi ko kinsa mong kuyog ron. Kauban din ka po sa baho. Ikaw, Git Brandon. Oh, sige na, oy. Pag-order na mo drinks o ato mapulutan. Ako'y bahala ninyo. Uy, kanida. Kining guys. Di lang ko magdugay ha. Uwan bato lang ko kay akong asawa, mabdos sa bato. Lisod na. Nganong kigdugay na magi ka mauli din Miss Ato, Brandon? Alas 10 sa gabi iman unta imong out, pero mauli ka, launa na mas kadlawon. Ayong saon, Ana. Naong gini kauban nga, sige pang libre ba? Kami yung tibok team, permi, yalibre hulog kaon. Kabi lagi magkadagas to ba yan, ha? Magagway ugma. Kaya nga, good. Dato day kaayo. Ambot lang. Basin kay, much money man kayo. Base na asa na padung inyong laag-laag kada out, ha? An? Oh, unsa bay? Uyab din mo, Jasmine? Oo, bay. Pero tayo pa, di na ba, dako ba namin si Jasmine, bay Jessie? Oo, bay. Ano nga? Huwag ka pang magbayan ng gisuldan ni mo. Babi ka nga, bawal ka na sa itong kumpanya. Nga magkirelasyon kagauban, dako paging minyo. Okay na bay eh. Wa mo sa din niya yung bana. Ito ang mas gawas. Uy, Siman. bisan pa ba eh? Nah, pasakpan ka mo, ambot lang yun. Bay. An, advance Merry Christmas. Uy, Brandon, kadaghan ko dani mong para pang natsubana. Hinatag ng Jasmine, An. Gitagaan mi sa opisina, kadausan na mo. Uy, mao ba? Pila kay mga nagasto niya tanan, no? Kagrabe ko ani. Ingon siya anak kakurtahan nga nanghatag man siya ingon ani nga worth of groceries. Unya pila gud mo kabuok. Tanaw na ko murag dulan gud ni 5K ang worth ani. O lagi, nidawat sa ko kay nakay mga kauban, iya maghihatagan. Aw, uy, kamaayo na lang kid ani ah. Please lang niya kung ingon ni niya nga. Thank you gid kaayo. Sige han, ako isa ning ipahimutang ang mga groceries. Pag-ilis na dito. Human, balik tayo din aron makapanihapon na ta. Di ka nagkwarta. Bay. Kaya aning kwarta ba eh. Ha? Takuptan ako. Kaya wag ko mo. Treasurer na di kanya ron. Yaya ba ta? Bitaw bay. Konsensya na ba ako? Kana mo kong kwarta nga yang igas-gasto na to. Kwarta mo na nga gipadas yung bana. Sabay? Tinuod ka? Lagi bay. Gahuna-huna gani ko nga buwagan na lang ginako. Kay nakonsensya ng bid ko. Murag iyarag ng giwaldas ang hinaguan sa yung bana. Kining bay. Kining ako tambag din may kulan niya. Ako pa nimo. Makigbuwag na lang ka ng babayan, ha? Kaya kung magpadayon ka, tingrig, mauro na yung kamatyan ni mo. Huwag ba kita, mahipaos dagan sa utok sa mga banda rin panahon na. Labi na nga, doon na sila katungod. Ambot na lang yun. Bay. Mao na bay. Maong ako pa nimo,
istoryahin na Jasmine nga hunungan na ninyo. Total minyo naman siya. Kasi kung saan pa na ninyo, kanas Jasmine, wa na gini kagawasan. Bay, Brandon. Uy, kinsam ka ni. Hello? Hello, Brandon. Oh, Nasa Jasmine eh. oh. Jas? Nagila ka? Brandon, please, nabagay ko. Hindi na lagi ko tagdo ni JC. Nasuot bakit mong higala, diba? Oh. Hindi na lagi ko re-replyan sa kung mga text o chat. Tawagan ako na nasa mo tumag. Brandon, please. Ingas siya nga maghupugi kung maayo din eh. Kung dili ko niya paso din sa bar nga akong game na. Jasmine, Ingas siya nga maghuwat ko, please lang. Kinsa to? si Jasmine. Oh, katong magsigig pamangka ninyo? Nga naman di ay. Basta may tuyo niya, kagabi inaaron. Nga nung nanawag man siri mo. Doon ay problema. Unsa? Doon ay problema? Brandon, ay kung inang nabinuang ka na ako. Oh. O saman, nagkapamablis ka ng bayana? Unsa? Simpak ko taon eh. Di ba ito pa magbinuang ko ni mo? Kung mao, nga nung na problema man ka? Si JC mag Jasmine ang uyab. Ang nakaapan kay, di natagdo ni JC si Jasmine. Di na ko reply siya mga text o chats. Unya, di sa mo tubag o tawagan. Uy, kawag ko'y batasan pala ng JC. Tingalib doon na nailain. Dilian. Minyo na si Jasmine. O bago lang nabaon na JC nga, kada na ipagastong Jasmine na mo, kwarta na siyang bana nga, gipadaan niya gikas gawas. Kay, si Iman man ba ng Jasmine? Unsa? Mauna. Uy, Brandon, ay pag-apila-apila ng problema nga ilang gisudlan ha? O tay lapot, ana. Bisag unsa pa mo kasuod sa JC, dili ko uyon nga imo siyang tabangan na niyang gisudlan nga problema. Paglikay gandaan sa umaabot kay kumasakpan na sila, posibleng mataktak na sila sa inyong trabaho. Posible pang maapil mong mga kauban nga nahibaho nga may relasyon sila. Ha? Mapatuo ba yung ako, Brandon? Pasag din na sila. Dili ko gustong maamong ta silang kabwisit. Ayaw ba yung kong supaka kung dili ka gustong mag-away tan duha? An? Bay, correct na. Ha? Chill daw human sa atong trabaho. Kaysa may kuyog na do, Si Jasmine, bay. nagbalik sa demo. Abi ko nagbuwag na mo. Magsige mo siya pamugos gud. Ay, di sa ko kabalibad niya, bay, kay... Nahigugma na magiging kong Jasmine. Uy, Maglisod ako biya niya. bay. Base bayag, gihimo ka lang palipas oras ng Jasmine. Tol kay wa din niya ba na? Bay, nahibaw kong mahal kong Jasmine. Kaya kung dili ba, dili siya magkastog ingon ani kadako na ko. Baya, kuyog tayo nag-auto na. Bay, pasas ako ha. Pasensya kayo. Nahibaw ko saan sa sitwasyon ninyo. Kung dili siya uyon. Di ko gusto magkabikil pa sa kong asawa, bay. Mga naakay na ba to? Tigilig maunusan niya. Kamu na lang, bay. Oh. Hello, bay JC? Nanawag lagi ka? Bay, please, magkita na, bay. Ha? Pait kayo sitwasyon, bay. Maluoy ka, bay. Bay, salamat ka. Higahig yung oras ha, sa mga anis mo. Nanang kong tarong sa akong asawa. Ganiyon ka. Kaya naghila ka. Mamisukot siya. Pero dili ko niya padugayon. Unsa man din tabo? Naunsa man ka? Bay, wala akong trabaho, bay. Ha? Tak-tak kong boss. Unsa? Nga na good? Nauli na di ang bana ni Jasmine. Pangyagi si Mana pa. Kunya nagduda ang niya bana, bay. Kung unsa gigasto ni Jasmine sa iyang gipadang kwarta ni. Kaya wag yun ko na bagong gamit nga napalit si Jasmine para sa ilang bay. Unya? Motong nagsusi. Kunya, nasakpan sa iyang bana among konvo ni Jasmine sa iyang silpon.
Niya to ganina sa trabuan. Gipangita ko kay mahitungod lagi sa among relasyon ni Jasmine. Ang buos yun mismo na ito mo ay nanawag na ko, bay. Intaktak na ko sa itong trabaho, bay. Bay, Bay, tay. gipasidaan ang tikang daan na. Tanaw ko sa naitabo ni mo ron. Ako maingon ko ni mo, nga hunungan niya yung pagpagkabuang. Tanaw ron, sa naitabo. Bisag ikaw lalaki, ikaw may alkansi. Kayo pa niyo maangkon ang gikabangan ni mo babae, nawad ang pagkagtrabaho. Imbes may kagsweldo diha. Nangita lagi kasi imong problema. Bay. Naluoy ba akong JC? Ang nagani kay nakakita din sa trabaho, ngayon ay kapuli. Dili man to di na nakadako ang sweldo, pareha sa mong kompanya, pero may na lang, ngawa siya pasagdis kay tasan. Nakita gid ako iyang pagmahay, pero saon taman, wahay na ang tanan. Maong kita, babae man o lalaki, samtang may panahon pa, para usbo nato ang atong mga sayop, buhaton din na nato, samtang dili pa uhay ang tanan. Tuod kay pagmahay, kanunay naas katapusan. Yan lang kutob. Daghang salamat, RMN. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karuning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra og Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Taguan lang ko ninyo sa pangan nga Zia. 19 years old. May kaipon. Itago na lang ang akong address. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong pagduda nga basin buntis ko. Apan maglisod ko og tuo, kay may nahitabo manggod nako sa pagkabata pa nako. Aron inyong hisabtan, sugdon ko dihang 5 anyos pa lang ko. Ingon ini ang mga panghitabo. Siya, mulakaw ko ha. Kaya may paliton lang ko sa tindahan. Madugay ka, ma? Nanungutan naman ka. Naghuna-una nasad ka nga musibat og laag sa. Di manggod. Na, husbo na ko ha. Dinira dyan kasbay. Mabalik ako dayon. Magpalit na akong sardinas aron akong miswahan para sa atong panihapon. Dili na mo laag ha. Kapadong ng safang adlaw. O, ma. O sige, arin ako. Iyog naog ha. Namia, inaog, uy. Nami man iduwa. Madugay magitingali to si mama pa. Kay magtapi pa man na siya sa tindahan. Munaog, bi. Balik ko na ko sila si Maridel og Arnel sa among duwaanan. Balik lagi kasi Giapas naman kasi mong mama ganina. Nilakaw man og balik si mama. May gipalit sa tindahan. Maong nibalik ko din Maayo kay ni apaday mo din sa atong duwaanan. Sige, magduwa na ta. Oh, asa man day si Arnel? Ninong pa sa ila og tubig. Sila! Oh. Yak! Nang yan na din, ibalik na Arnel, oh. Yak! Kinangit na kasi mong mama. Ha? Tuwa manggut si mama sa tindahan. May gipalit man. To sa inyo, eh. Nasukok langitan ni mo. Ha? Dali akong nipalik ni mama. Pauli na, eh. Sukok mas mama ni mo. Ngita ni mo. Oh. Pauli na. Ha? Diin kang buanga ka? Di ba ganyan natin ka nga dili mo lakaw? Ha? Ho, inabaling bunal, di? Ay, ayaw ma. Sakit na ang bunal, Sakit. ma. Pero dili ka magmatngon. Agay, ma. Agay? Apa dili ka magmatngon? Malikay ko. Oh, Hala, ang kuryente, ma. animal ka bata ka. Ang switch ang naigo sa kong pagbunal. Huwag naibot ang tuplukanan nini. Naguba na yun ang switch tungod ni mo. Mubalik ko ha, mubalik ko. Arion ko sa aring akong giloto. Magtiwas na day. Katilaw pag ikagbunal ron kay naguba ng switch. Bantay ka. Nasukugit si mama. Ako kayuhan yung nagkapag na switch. Aron di na masukot si mama. Aron dili na ko mabunalan. Diana, natantang ng tuplukan na sa switch. Ako nang itaod o balik. Nakurintihan ko!
anyos ko dihang nakurintihan ko sa among switch. Nagkurog-kurog ko adto. Og naning kamot ko nga maibot ko ang akong tudlo. Ang akong index finger nga mao'y nakahikap sa switch nga naguba. Ako gutong gisuwayan og ayo sa kahadlok nga kasab-an kong mama nga naguba ni sa pagbunal niya nako. Nilihay ko maong ang switch ang naigo sa pagbunal ni mama. Nasuko man og maayo si mama, maong gisuwayan nako og ayo. Hangtod nga ni dako ko, may uyab na ko. Tawgon ta lang siya og Richie. Og nagplano mi nga magminyo. Unya, Sige na, good babe. Horny na ka ikuron. di lagi pwede, uy. Magpakasal na bitaw ta. Dili na mo'y buot na ko ipasabot. Kuan ba? Wa pa man good mahuman ang akong menstruation good. O, mas mayo noon kay safe ka na. Sige ko makagbalibad na ako kay mahadlo kang mumabdos. Sure di ko ana, babe. Nga dili ka mumabdos kay nagmens pa man ka. Richie, uy. Lakin ka ayo, uy. May dugo pa gamay. Sunod na lang, God. Last day na bitaw ron ako sa akong dugo. Ay, hadlo ko matanin mo ang dugo eh. May manulain ko griliyon. Nga di ko mukha dugo-dugo. Dali, be. Richie ba? Nahilabta na sad ko nimo. Di pa lagi ko ganahan nga mumabtos nga pa ta makasal. Mabdos pa, oy. Asa pagka mabdos ni mo? Nga gawas nga last magkaroon sa imong dugo. Ako pa sa itong withdraw. Bantay man bitaw kag mumabtos ko. Mauwaw taon ko nga mupaso sa akong kasal nga magbusyad-busyad, Richie, uy. Di lagi kami mabdos. Promise. Pastilan, magminyo na din mo sa imong uyab. Makaapok ha ko gikan ninyo. Nganong kapangutan naman ka, anak pa? Nalimot ka. Nga nakurintihan ka man dihang 5 anyos ka pa lang. Ha? Kaya nga naman di ay pa? Lagmit sa mga babae nga nakurintihan, dili na gyud na mo mabdos. Ha? Mao ba pa? Aw, birada tag sige kay di man ka mumabdos. Naunsa ka diha? Di man ko kaganahan nga mumabdos. Unya, yung makaspapa nimo nga di mamabdos ng babae nga nakurintihan. Hilom diya, uy. Delayed na baya ko, ha? Ha? Lagi. 2 months na so kada itong nahitabo ta. Og mao to'y last menstruation nako. Og hangtod karon, buwa na ko duga pa. Kusog ra ba og pitik ang akong liog. Unya dali ra sa kong hangakon. Og murag ni itom ra ba ang atngal nako. Og lami nga isigi og kaon. Timailhan man kuno na nga mabdos ang babae. Oh, imposible ha, ana. Safety ka magudad to. Patsikap ka ta, arong klaro. Hindi ko, uy. Wow ko. Kaya wa pa ta makasal. Ang pagkuha lang dito toothpaste, be. Kaya mangihi ko. Ha? Ano mo gamit magag-toothpaste mangihi? Amaw. Mag-home test ko gamit ang toothpaste. Ha? Saan man na? Basta mubuwa-buwa ko no ang ihi nga mabutangan og toothpaste. Mabdos na ko no na. Sa? Sige na, kuha na toothpaste ka. Kaya kaihiun ako. Ya, ansa naman? Hala ka, Richie. May buwa-buwa nga murag mga balon nga gagmay. Ug nagkadaghan ra ba? Nga sa ato pa, mabdos ko. Ansa? Wa pa may makasal sa akong uyab. Og dili unta ko gusto nga mumabdos ko nga wa pa may makasal. Apa naglibog ko karon kon mabdos ba ko. Kay wa naman ko kudug-a og 2 ka buwan. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Nakuryentehan ko dihang 5 anyos pa lang ko. Taod-taod gyud ko nga nagkurog-kurog adto. Tinuod ba nga mabaog o dili na mumabdos ang babae nga nag-agin nga nakuryentehan? Ikaduhang pangutana. Gigamit ko sa akong uyab dihang katapusan na sa akong menstruation. O gi-withdraw man sa unta to niya. Apa na delayed man ko og 2 months na karon. Mabdos ka ako? Ikatulong pangutana. Kusog ang pitik sa akong liog. Dali rasab kong hangakon o kapuyon. Niitom sab ang akong atngan. Og lami ikaon kanunay. Ti mailhan na ba ni nga mabdos ko? Ikaupat o katapusan. Wa pasab ko kapa-check up o kapa-pregnancy test.
Apan nag-home test ko gamit ang toothpaste nga gisagol sa akong ihi. Kung mabuwa ko no ang ihi, meaning mabdos, tinungod ba gud na? Kadaghan ba itong buwa-buwa ang akong ihi, murag mga balon nga gagmay. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Zia. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa itong programa, kini ang akong suliran. Ako si Dr. Rene Obra, makiguban kaninyo sa inyong makalibo o gumunhap sa kinabuhi. Muhatag og tambag og solusyon sa mga problemang punto medical, legal, personal, behavioral, emotional o problema sa mga ginadiling drugas. Klase-klaseng pamagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran diri kanamo. Pwede kanyo padala sa among email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini ang akong suliran official writers page or diri sa tong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Subo. Ang atong magtatampo karong adlaw si Zia, 19 years old, wala niya gibutang ang iyang address. Punto medical. Suma sa nabati nato gina sa drama, nagkurintihan siya dihang 5 years old pa lang siya. Karon dako na siya ug may uyab na. Nagplano sila nga magpakasal, pero wala pa sila magplano nga mubuntis na siya sa dili pa sila makasal. Apan dihang usa ka adlaw ni ana, nag-sex sila. Di-withdraw man kuno, pero nganong na-delayed man ang iyang menstruation duha na kabulan karon nga nahitabo tong pag-sex nila sa kuan man kanang last day man siyang menstruation. So duha ka bulan na siya na-delayed karon, so daghan na siya og masintuma nga tingali mabdo siya. Wala pa siya pa-check up, pregnancy test, pero naghimuhimo siya test, pinagi sa toothpaste, nga ning bula kuno nga mo'y mga tilimadon sa iyang nibalaan nga buntis siya. Mayon na ng pamaagi ang gibuhat ni Gia. So, unang pangutana ni Zia, nakurintihan ko dihang 5 years old pa lang ko. Taod-taod na gyud to nga nagkurog ko adtong panahon na. Tinuod ba nga mabaog o dili na munabdos ang babae nga makurintihan? Well, depende kung asak ng dapit na kurintihi o unsa ka serious ang inuntahan hitabo. Kang ipik man gud niya ng kurinti, of course na makurintihan ka na ay local burns. Nya ang imong heart muscles o ang imong central nervous system ma-compromise, no? So wala tay prueba kung mao ba na hinungdan kung dili na munabdos o munabdos ang usa ka tao o babae kung makurintihan. No? Sa akong pagtuo, kung ano makakaroon, 19 years old naman ka, so that was 14 years ago, dugay na kayo ito. Okay, so kaduhang pangutana. Gamit ko sa akong uyab dihang katapusan sa akong menstruation. Pero giwithdraw man to niya. Apan, na-delayed man ang akong menstruation karon, mabdos kaha ko. Well, ako, doktor man ko giya, no? Di ko mutuan ang unsa pa may pamaagi. Kanang kuan, magpa-pregnancy test ka. Pero during menstruation, kung mautoy naamoy contact, less o wa may chance nga magmabdos ka. Ang problema lang kung before the menstruation naamoy contact, nanabdos ka, namo ko tayo gitawag og implantation bleeding. No, nata implantation bleeding, mura na po kagirigla, pero pregnant ka. So mura na kagirigla, nag-bleed ka atong last niyong contact. Pero dili ta sure kung naa na ba ka nang gitawag na to og pregnancy prior to the last ninyong contact. Kaya na gitawag na to kung balikon og implantation bleeding. Kinahanglan na siya immediate nga ubigay ni nga inunta monitoring, close monitoring. Okay? Ikatulong pangutana. Kusog ang pitik sa akong liog. Dali ra sab ko hangakon og kapuyon. Niitom sa nga akong atngal. Lami ikaon kanunay. Timailhan ba ni nga nabdos ka? Mabdos ko? Well, natin gitawag ko mga presumptive, probable, o positive signs of pregnancy, no? So, kung balikon, magpa-pregnancy test ka.
magpa-pregnancy test ka para nga mo-roll out nato ang pangutana, mo erase the doubts kung buntis ba ka or dili ba. Okay? Sa ikaw pa, katapusan nga pangutana, wala ba sa ko kapacheck up o magpa-pregnancy test. Apan nag-home test ko gamit ang toothpaste nga gisagol sa kong ihi. Kung mubuwa ko no ang ihi, meaning mabdos. Tinuod bago na kay daghan baya tugbuwa buwa ang akong ihi, murag mga balloons nga gagmay. Well, ako di ko katubag mo nagtinuod ba na, no? Kaya ako experience wala gituon na mo sa mong pagtuon pagka-doktor ng paggamit og toothpaste. Sa mga kay brand sa mong toothpaste, Close Up or Colgate. So wala ko idea na ang ako kasugyot nimo nga magpa-pregnancy test ka na man baligya sa drugstore sa mga butika, no? So ayo pag toothpaste diha, no, kay kanang toothpaste para na toothbrush, no? So palit kag pregnancy test kit dito sa butika para masuta kung buntis ba ka or dili ba, no? So sa dili pa ko malimot ngadto sa mga Kimpan family, ako among condolence sa kamatayon ni Virgilio Billy Kimpan diya sa Sugod, Southern Leyte, no? Condolence inyo mga Kimpan family diya sa Sugod, Southern Leyte. So gikan sa Chungwa Hospital Alumni Pediatric Alumni Association ginaingon nga kung kamo mag-wear og face mask, i-appeal gyud ang yung ilong ngari paingon sa suwang, no? Di kay nag-wear og face mask ang baba ra, ang ilong open, so pwede ra gyapon mong matakda na og COVID, no? So ayo kalimot pag-appeal sa inyong ilong kung mag-wear mo og face mask. Okay, so daghang salamat sa inyong pagpaminaw sa tong programa. Kini ang akong suliran sa makausapa ako si Dr. Rene Obra, manghinaot nga adunan sa kami nagkutlo nga mapagtulunan karong adlaw. Dili kamo maulaw or ikog ng padalas yung mga problema kay kitang tanan na problema wala exempted ni aning butanga. So kami diri sa among opisina o sa among istasyonan with my partner Atty. Elaine Bathan, maningkamot nga kami makahatag og kulor sa inyong kinabuhi. So gikan kanamo sa radio mo nationwide. Daghang salamat, tatak aremen og maayong adlaw.